Gabi sa tanan. Shoutout ko sa Simple Records. DC45. Pagkakong mata. So, try na to ang 16 speed rap lines by Numerous. Yay. Check. Hey. Hey. Check. Hey, ikaw ko na sila na akong matindi daw ko sa Pinas. Basta ka dinig ko daw ni kama. Dili daw ko kay baong hapsay atay. Ikaw rata daw kong ipilo. Ikaw pud ang mga tuntong dagko. Ingon ani pa daw ako ang paghimo. Pagkabanga abagid niya sa speed rap. Sige bro, kamunay mga kama. Hala sige atong suwayan palagan. Napulog unom kabarang nadagan. Haladagan na lang napalgan. Mga barang mo bara-bara sa iyong dalunggan. Mauning tirang di mo undang na I love hag agis mga kadalagapak. Mauni akong tiras pilingahe daw kasi pero di ay mga wak. Lakse pakse ay kakurat. Hiwi-was ni ang tabagak. Mauning tira dabi sa wet isas. Di mo kayot ikaw di mong taga. Kaysa kadiyot daghan ang feeling tirador. Ako may gay kontrahan. Yan ko di ay sa paghot. Abi dyan akong haet o tanguhan. Dili ka pa akay mga bangkil lakuan ng gipaputlan. Bago lang mauning biradang mo bira-bira sa inyong dalunggan. Para ining madunggan. Para kadiyot ikaw nungan. Kaysa kadiyot mga hitas manila kukutob sa muli akong pangligsan.